Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 15 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon aniya nakita sa ikanapulo nga semana sulod sa tuig. O ikanapulo nga semana gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 20 ngadto sa 26. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Busa mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pareseyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan, apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingan lagwanggol sa iyang isikataw taralon ngadto sa labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon og buang ang iyang isikataw, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug dito mahinumduman mo nga nasilo ang imong isikataw. Biyae ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adto dayon ang imong isikataw. Ug pakig-uli una kaniya, unya balik sa laran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa. O wala pa kamo moabot dito, kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis, ug ang huwis mo tugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan, ug timan bilangguon ka dito hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.